Mayong buntag sa makausapa. Human sa kasaulugan, pangilin sa mga santos ug santa sa Dios, gisunod ayon karon kining atong pagsaulog, paghandom sa tanang mga magtotoo nga nangamatay, labi na gayud sa atong mga minahal sa kinabuhi. Pagsaulog sa atong gilauman nga kinabuhing walay katapusan nga gihatag sa Dios alang kanatong tanan mga binunyagan. Pagsaulog sa gasa sa pagtuo, kay kun wala pa kitay pagtuo, walay kahulugan ang tanantang gilauman, ang tanantang mga gimbuhaton diha sa pagpahinungod kanila. Sa atong paghandom sa tanantang mga mahal sa kinabuhi nga miuna na kanato, nakighiusaw-usab kita kang Kristo uban sa tanan nga nangamatay sa iyang ngalan. Bisan pa man kung katong wala makaila kaniya, bisan pa man katong wala na naghandom kanila. Paghandom, pagampo, pagpasalamat kanila nga nahimong kabahin sa atong kinabuhi. Paghandom, pagampo alang kanila nga gilubong, gipahimutang sa nagkalaing-laing dapit sa kalibutan, diin sila naabtan sa katapusang gutlo sa ilang kinabuhi. Labi na nining milabay nga mga pila ka tuig, dili lalim ang mga kasinatian, no? Doon ako'y mga kaila, magparyente nga nanarbaho in taon sa gawas, isip OFW, naabtan dito, katapos ang gutlo sa ilang kinabuhi tungod sa COVID-19, mga anak wala in taon makasudong, no? Kay dito raman gipahimutang gilubong asa dapita ang mga lugar, no? Nagkalaing-laing mga dapit. Ug-usab sa mga panghitabo nga sahay makurat kita sa mga nagkadaiyang mga trahedya, no? And so we remember also the victims of natural and man-made calamities, of those who died in unforeseen, unpreventable accidents or honest mistakes, inexcusable blunder. We remember also the innocent or unwilling victims of abortion, foul play, murder, and many others who died of different circumstances. Ang mga nangamatay sa giyera o uban pa nga mga kalamidad nang hitabo sa tibuok kalibutan. Sa atong paghandom, pagampo kanila, dili mahimo nga kita dili makapamalandong sa kahulugan sa kinabuhi o sa kamatayon. A universal law that accepts no exemption. Bisan unsa pa ang atong estado sa kinabuhi, makabus o madato, inila o dili, bata, batanon kung tigulang. Kung nabuhi kita nining kalibutan, nan mamatay usab kita, no? Atong nadungog diha sa ikaduhang pagbasa. Kung magkinabuhi kita nining kalibutan, atong sa mandamon atong kaugalingon sa takna sa panahon sa kamatayon. We rejoice when someone is born. Sa tawhanong kasinatian, kung adunay bagong ipanganak, maghatag og kalipay sa mga ginikanan, kaparintihan, kahigalaan, ngadto na sa pagpahigayon sa bunyag diin mataw pag-usab ang mahimong anak sa Dios, no? Daghan kayong mga pagpangandam, pankon ang adunay mamatay o kung walay mahimo sahay kaluoy gayud in taon sa tagtungod, no? Ibawag yung kita kung unsa ang atong mga kasinatian
nining milabay nga mga katuigan, no? Ning panahon sa pandemic o pagsulay. Dili kalimod, for some, death is so unpleasant a topic to talk about. Kay dili lalim ang trauma nga nasinati sa tagsa-tagsa. Daghan ang dili na gusto maghisgot sa kamatayon. Hisgot lang tag ungo-ungo, hisgot lang tag magbiko o binignit, no? Or hisgot lang tag mga unsa ba diha, dili lang usa sa kamatayon, kay dili lalim ang mga kasinatian nga makapapukaw diha sa atong tawhanon nga mga pagbati o hunahuna. Adunay pipila nga dili gusto maghisgot og dili paandam nga moatubang sa kamatayon, kay nganuman they think death is a loss o sa kakapildihan. Mao nga diha sa ebanghelyo nga atong nadungog gibasa gikan ni San Juan, ang atong Ginoo nagingon, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios o salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, og moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Pansayon kita mga igsoon, mapasalamaton kita nga kining tanan tinuod o gipahimugatan gayud sa iya mismo kaugalingong kinabuhi o kamatayon, o sa iyang pagkabanhaw naghatag kanato o kalauman nga ang tanan tinuod o ang tanan nasaksihan gayud sa iyang mga tinunan o bisan karon pinaagi sa mga mata sa pagtuo. Misalig kita og bilaom og naghupot niini nga kalauman sa kinabuhing walay katapusan. Anindot nga pinaagi sa bunyag, pinaagi sa atong pagkasakop nining simbahan, atong mabati o atong masinati diha sa atong kinabuhi. Nga bisan kung mamantay kita nining kinabuhia, nining kinabuhing kalibutanon, mabuhi kita uban kaniya nga nagad kanayon diha sa atong pagbasa karon sa ebanghelyo. Ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahan kun dili moagi kanako. Ang nagtuo kanako bisan kon mamatay, mabuhi uban kanako. Hinaw paunta.